Hello again mga kalaag. So karon manglantaw na puta og Sea of Clouds diri sa Malaybalay, Bukidnon. So karon kay Sea of Clouds matong lantawon, maunang nang mata og sayo kay mobiyahe ta padulong dito sa Panlaagan Ridge. Ang Panlaagan Ridge nahimutang kini diri sa Barangay Patpat, Malaybalay, Bukidnon. Mao na siya nga bungtod ang atuang sakaon. So mao nang ni matami og sayo kay medyo layo-layo gyud siya. Unya ang dalan is grabe ka sakaon, mo nang ang sakyanan is dili na gyud kalahos dito sa taas. So dire magsugod na ta og baklay patungas dito sa bungtod. Medyo layo-layo gyud ato ang baklayon diring dapita. Medyo naglisod og gamay kay basin ma-slide ta. Pero hinay-hinay lang, makaya ra. Og ang view sa palibot, nalingaw pud ko kay makita nimo ang mga kahoy ug kabukiran. Pero ang pinakapuntos ani nga pagbaklay kay ang makita nato ang Sea of Clouds nga naa sa ibabaw. Agwantahon nato ang kakapoy kay maora ba yun atong gituyuan og anhi diri ang makita og Sea of Clouds. Murag gamay na lang gyud. Grabe na kay kataas guys. Og grabe na pud kay kahangak ni akong gibate. Hapit na gyud ta mo abot. Pero grabe gyud, murag kapoy na kayo. Apan di man pwede magpalupig, dili na to makita ang kaanyag sa isa ka dapit kung mo surrender pa lang ta sa atong paglakaw. Ay salamat, naabot ra gyud ta sa maong dapit. Murag nahurot jud akong kusog sa kakapoy. Pero pagkakita nako sa views, wow, mura magnibalik ko ka-isker. And here we are. Welcome to Panlaagan Ridge. Tanawan ninyo ang view mga kalaag. Grabe kanindot. So mao kini ang reward nga akong nakita sa akong pag-effort sa pagsaka diri ing dapita. So worth it jud kayo ang kahago ug kakapoy. Mao jud ni ang beauty sa hiking. Dili lang ang physical challenge kundi ang emotional experience pod. Ang bukid bisan og lisod ang pagsaka maghatag hapon og reward nga dili nimo matukib. Ug nakita nako ang tanan nga nagmalipayon bisan sa kakapoy nga ilang gibati. Ang pagsaka diri dili lalim, pero tan-awa ang beauty nga ako nakita. Ang kalipay nga ako na feel dili matukib. Sa akong tan-aw ang Sea of Clouds dili lang usa ka tan-awon, kundi usa ka spiritual experience pod, puno kayo sa kahayag ug kahulugan. Dire na to makita og unsa ka amazing ang binuhat sa Ginoo. Fresh kayo ang hangin diring dapita og naapod sila'y kubo-kubo diri nga katong gusto mag-overnight, pwede ra pod diri matulog. Dili ra pod ta mabalaka diring dapita kay naa ra man poy nagbantay og naapod mga daghang nag-overnight diri. Nindot kay sa pamati nga inigmata nimo sa buntag, inaning nga view ang imong makita, ang mga Sea of Clouds, ang murag dagat nga nagtabon sa kabukiran. Daghan-daghan na po kog mga kabukiran nga naadto pero karon pa jud ko kita og ingon-ani nga Sea of Clouds. Apo ko'y mga kauban diri nga na-amaze po kayo sa view. Guys, nice kaayo. Hello, good morning, Bukidnon. Nangalipay po kayo silang mga nakita og worth it ra jud kayo ang kahago sa pagsaka diring dapita. Makalipay man jud kay lantawon ning mga view diri oy. Pwede dalon ni sa amo ah. Grabe gyud kayo kung pwede pa lang jud unta. Makawala yun kay sa problema maglantaw dring dapita. Napay mga hangin nga fresh kayo nga dili gyud dato masinati dito sa city. Salamat Lord sa imong matahom nga binuhat. Og dire na pud ta sa pikas nga side kay na ako'y nakit-an diri nga hagdanan og ato ni siyang sulayan og saka. Na-excite kay ko musaka ani kay gusto nako nga makit-an ako gyud sa taas ang palibot. Nya kay habog-habog man pud ning hagdananan ni murag gibati naman ko og kakulba. Hahaha, nakulbaan na gyud ko. Grabe man ni kahabog. Kana bitang feeling nga mahadlok na kay kumulantaw sa ubos kay mura og higupon man ko padulong sa ubos. Naunsa naman ni hadlok man kay ning dirig dapita. Wala pa gali ko ni tungtong diri sa taas, nahadlok na kayo ko. Kadelikado man kayo ni akong gibuhat. Na di na ko kabalo mo tindog. Kanang gusto ko mo tindog pero dili na ko mabuhat kay hadlok ay nga tanan. Ang akong mga kauban dire maoy nakulbaan kayo sa ako ang kahimtang diri sa taas. Paminawa ba nabanha kayo sila? Kamot pa si tindog ay. Ay, nyara
Ako kang kuanan picturean. Hahaha, muna na medyo kay na ako ning ginhawa kay nakulbaan na medyo kay ko sa tinuod lang. Pag naugay na po ta mag-struggle ani ron. Sa tinuod lang bitaw no, mas nahadlok pa yung ko dire kay sa atong pagsakay og zipline dito sa Dahilayan. Grabe kakulba, murag nanindog ako mga balahibo. Anyway, more to siya guys ang talagsaon nga experience. Wow, makaining Sea of Clouds diri oy, ang mga panganod nga murag dagat nga nahimutang sa kabukiran. So para sa tanan nga gusto mag-hiking, dili sayon ang magsaka sa mga bukid nga ingon ani. Pero guys, ang mga tao nga dili magpadayon, dili nila makita ang tinuod nga kahayag sa kabukiran, dili lang sa kalipay nga imong makita, kundi sa imong kusog ug pagtuo nga makaya ra ay nimo ang tanan. Mura ra na siya og problema sa atong kinabuhi guys nga makaingon ta og lisod, dili na nato kaya, pero padayon lang gihapon ta sa pagpaningkamot, and at the end proud kita sa tong self kay nakaya nato ug naantos nato ang tanan. Pero guys, atong hinumduman nga dili po ta magmalampuson kung walay tabang sa Ginoo kay ang Ginoo ra gyud ang makagagahom sa tanan. So karon kay humana mata sa taas, maglakaw na po ta pabalik sa trail. Ug sa among paglakaw na ako'y nakit-an nga ingon ani ug nakadumdum ko nga mo man ni amo ang gi-subit ito sa Christmas tree sa office. Ug karon pa ko nakabalo nga mao ni siya ang bunga sa pine tree. Karon pa jud ko kita ani nga bunga ug na-amaze kay ko sa iyang style nga murag kahoy nga gagmay nga gipak-arrange. O di ba? Grabe gyud ka amazing ang binuhat sa Ginoo. Dili ginato masukod ang iyang pagka-powerful. Okay, humana na gyud ang atong adventure daring dapita, kapoy, pero usa sa pinaka-valuable nga experience sa akong kinabuhi. Kung gusto mo makasuway og ingon ani nga challenge, kinahanglan andam gid mo physically and mentally. So guys, kung gusto nimo mag-relax, maglaag ug mag-enjoy sa mga view nga puno sa kalinaw, ayaw kalimti nga bisitahon ang Bukidnon. Hanggang sa muli, bye-bye!